Uhahay mga idol mayong gabi sa tanan nga nagtan-aw sa kong video karon na oras sa mga idol. Karon mga idol magpadayon gihapon ang atong paghimog vlogging mga idol diri pagsulod sa social media. Ayaw ninyo glain na mga idol nga gamay ray mo tan-aw dili na mo maghimog content. Kay kung sila ang imong hunahunaon, ang inyong hunahunaon nga way mo tan-aw sa inyong video, mao nang nakahinay ninyo kaya di na mo maghimog content. Padayon lang sa paghimog content ayaw lang na sila tanawa nga dili sila mo tanaw sa imong video. Kung andam ka mo padayon sa imong paghimog content, padayon lang, ayaw lang paghunahuna bisag unsa importante na kay mahimong video mga idol. Kay maabot ra gid ang panahon kung tagaan pa kag panahon sa imong paghimog vlog. Kay kung maghimok kag content karon ugma dili walay ayo mga idol, kinalan laban lang ka salig sa imong kagalingon sa imong mga followers nga may panahon na hapon nga ganahan sila nimo na kay makita nga mga video ngadto ka magpatagad kanila mga comment kanila sa ilang video para sa imong video mo comment po sila, makita po sila kung ganahan ba sila. Diri sa vlogging mga idol, pag-apil nako wa na ko kay wow kay wa ko followers primero. Pagkakita na ko sa kong profiles daghan naman ko followers day lipay na kay ko na akong followers mga idol nga bisag 6,000 na kapin. Kaya sa karon mga idol ang content monetization wala na ibasihan o ganus aka hatagan ni Mita o content monetization. Importante mga idol mag-upload kag video nga original. Mao ra gid na sa ako ra sanang nahibaw-an mga idol kay wala pa dili pa sa tuing sweeto jud ko aning pag-vlog kay pag-uher sad ko. Og shout out yung tanan lusod tayo sa Mindanao din na ko video mga idol, daghang salamat.